It's a baby girl alang kang Marian Rivera ug Dingdong Dantes. Apan naa na baka sila giplanuhang pangalan alang sa baby si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Showbiz couple Marian Rivera ug Dingdong Dantes gibutiag na ang gender sa ilang unang anak. Sa Instagram post ni Dingdong, gipaambit niini ang bibs nga dunay nakasuwat nga Daddy's Little Lady ug Pretty Like Mommy. Daw pohon, kinahanglan na silang magdesisyon kung unsay salobo ni baby girl. Pipila ka minuto ang nilabay, nagpost na sab si Dingdong og hulagway sa iyang tibuok pamilya human sa Thanksgiving Mass. Nagpasalamat kini kang Father Tito Kaluwag sa blessing alang kang Marian ug sa ilang baby girl atol sa misa. Kung unsay pangalan sa ilang anak, butiag ni Marian sa uwahing TV appearance ni ini nga dunay Maria ang pangalan sa ilang baby. Apaning pagbalita, ang duha wala pa mibutiag sa final name sa ilang anak. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.